Salmo responsoryo. Ikanapulog usa nga Domingo sa tuig, Yerbe. Salamat kanimo, Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan ulabing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon, ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog sidro sa Libanon mutubo siya. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusganon ug malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diha kanila walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat